harvest me of avocado. Uy, kung dagan ako kaayuan. Lang nadakuaan. Uy, dadi apa. Saba. Abot sa bunggong. Kamu ya? Ito yung lagi mong tanuman, nasang. Oh, hay-hayan di ay. Masanggot ka. Nay, ano ka naman do? Mang-harvest ng avocado nga dili makabot. Patio na lang. Oh, napa dyan na sangit, oh. Isangit, ito na. Bungkag. Kita suka mo to? Birat Wala ang buha. 25 kilo. Oh, klaro pa kayo dito. Daming kamu, third. Oh, apa daw? Day, sana day, sana day. Oh, sana day. Mo gani. Wala jud ka huna-huna. Lang na na. Sada. Sada. Kamu temen aku kan? Tiwas, lamig.
Danfeed TV and don't forget to subscribe.